cayenne pepper panlaban sa heart attack. Gitaho nga ang sakit sa kasing-kasing ang ikalima sa mga sakit nga makamatay sa Pilipinas. Sumala pa sa Department of Health, tulo sa matag na pulo ka mga Pilipino ang mamatay matag adlaw tungod sa heart attack. Dugang niini, walay ginapiling edad ug oras kung moatake ang nasangpit nga sakit nga moresulta sa pinasahing kamatayon sa matakbuyan niini. Ang maong sakit ang hinungdan matud pa sa dili saktong lifestyle, susama na lamang gani sa dili saktong pagkaon, pagpanigarilyo, ilabi na nga sobra ang pag-inom sa ilimnong makahubog. Sa pagtuon sa Institute of Herbal Medicine, nasuta nga ang cayenne pepper ang makatabang alang sa maayong circulation o blood flow sa kalawasan o ginabalanse niini ang mga kalihukan sa kaugatan o mga nerves. Epektibo usab kini aron mapugngan ang pag-atake sa balatian sa kasing-kasing. Girekomenda sa mga eksperto nga batasanon ang pagtumas sa mga suplementong adunay sangkap nga cayenne pepper tungod epektibo kini alang sa kabaskugan sa atong kalawasan. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.